I come quickly. Hold fast which thou hast. Thou no man take thy ground. Mo nang gingon, muabot daw ang Ginoo sa di madugay. Kuptin ninyo maayo kung unsa na inyong nakuptan with thou hast. Nga matod pa niya, that no man take thy crown, nga di walay tao makakuha na imong krona. Okay? Pag-abot sa Ginoo, kronahan yun ta. Sa verse 12, him that overcometh, will I make a pillar into the temple of my God, shall go no more out. Kita daw kunong maka-overcome, makalampos ba? Kanang who shall endure into the end. Pareha na ron, dagang kayo nangundang na. Mo bito nang giprapisi ni Jesus Christ sa iyang pagbalik sa diya mo kuyanap na ang kadautan ris kalibutan, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan, kay moingon naman na mura na magwa ni Ginoo ni pa. Pero nawad-an sila Ginoo, mo bitang sulod mo dire kay naa dire ang Ginoo. Di man pud pwede muali dito sa gawas kay dili na pwede isgutan ning ulo sa Ginoo sa laing lugar, sa laing adlaw. Muna yung gingon dirigyon, muna karon lang kanang aron ang tao mo'y mangita sa Ginoo, dili ang Ginoo mo'y mangita ninyo. Kung gusto mo nga maluwas mo, ani mo dinhi pangitaan ninyong Ginoo kay ang Ginoo na diri. Muna yung gingon dinhi, maka-overcome gani ka, muna ang pillar, ikaw usa na adya sa templo sa Ginoo, nya dili na ka makagawas. Kato mga naka-overcome ba, kanang wala gyud na dani sa paghigugma ning kalibutan, kanang wala gyud nag-desire mga butan sa kalibutan, kay na-overcome na nimo. Mawa na nimo na, sige lang na, dili ko na, dahil nagtanyag sa imo, pa-abroadon ka, mo-abroad na gyud ka. Manang giingon mga tao, ka-overcome, kanang nang-abroad nga, hapit na panahon. O bitaw na akong giingon, ma-overcome na ninyo, kanang mga tao nga nangita og trabaho. Moabot ka na, ang Ginoo ray mo supplyan ng trabaho, unahan lang yun ang gingharian sa langit. Mana na ang time, gingon sa Ginoo ni Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God, and all these things will be added unto you. Muadra na ang trabaho nga imong gipangandoy. Aron ikaw suportahan sa Ginoo, nga diin ikaw makaatag pasalamat sa Ginoo. Muna unagin ang gingharian sa Dios. Muna naka-overcome, mga tao na overcome. Sa verse 13, he that hath an ear, let him hear. Katong na dalunggan, paminawan ninyo. Huwag mo'y dalunggan, adigin mo ka paminaw. Muna ibut pasabot niya, kung naamoy dalunggan, pamutan niya, paminawa gidaw. Ingon pa niya din katong naka-overcome sa John chapter 16 verse 33. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Tanawa. Kaning tribulation para ra ni sa mga tao nga way kalinaw sa Ginoo. Mo na ayo mo kadlok aning 666. Anong ako di man kita madlok ining 666. Kinamo ko'y Ginoo, bahala nang Ginoo nako. Basta ang tanan niyang gitudlo dili ako lang buhaton kay aron siya nay bahala. Sa tinuod lang nabasa nako ang Ginoo mag-care kung atong dawaton ng Ginoo hatagan ta eternal life. Ang Ginoo na magkera ng eternal life kay siya mo'y naghatagana. Dili tayo ingon kita na'y magbuhat kung gidawat na itong eternal life. Matod pa niya dito, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Kanang everlasting life nga gihatag sa Ginoo, makabaton ka, ang Ginoo na'y bahala, anak mo protektar, mo na dawaton nato na. Mo na iyang gingon, seek, receive, and enter. Sulod yun anak, kaya ang Ginoo nag-enter po siya sa covenant nga aron ta mahimo tam iya. Mo nang gingon sa Ezekiel chapter 16 verse 8 nga matod pa niya, and entered into a covenant with thee, said the Lord God, and thou becomest mine. Who becomes mine? Mahimo kang iya sa Ginoo. Kini-enter man siya ang Ginoo sa pikigsaad nga, kung mangalagad ka nako, ako ka. Kung dili, ato ka sa tribulation. Muna yung gingon, kining butanga, ingon pa ni Jesus Christ, kining butanga ako ning gisulti kaninyo. Namatod pa niya, that in me ye might have peace. Kanako na amoy kalinaw. Di mo angay mahadlok ka ng 666. In the world, ye shall have tribulation. Kung kamo na sa kalibutan, na ang inyong tribulation mo abot. Namatod pa niya dito, but be of good cheer. I have overcome the world. Muna, pagbaton mo, umayong cheers ba? Sabang mo ng cheers, anang nakakay shout of joy.
Kanang imong kasing-kasing bawa nag-uol ba kay na 666. Tagdi lang ng 666. Bisa pagpila na ka 66666. Basta ang Ginoo naa nimo kay kanang 666. Gituyo gina sa Ginoo nga aron tigumo niya tanan hari. O kay kanang 666 isa ra man na siya muhari, ma one word naman na. Kung sa iyang gingon sa Sipenaya aron ibubo niya ang iyang indignation, ang iyang kaligut-gut, ang kapungot niya, kasuko niya. Mo bitaw na kanang tribulation is mo nang gingon dito sa Bible is mo na panimalos sa Ginoo. Ganong panimalos na anang kung bagat pa sa istorya ba mirising anuwa ka nang andaw o di naasa mo ang 666 panimalos na niya o kanang wrath of God mo kanang human sa 666 kanang waadto na ta sa 1,000 years diya na ibubo ang kapungot sa Ginoo kanang mga tao nga dili ka apil sa 1,000 years nga magpuyo ra di sa kalibutan nga walay pagsulay pero di na ka mamatay nga diin ang mga kapungot sa Ginoo pito ka kapanaksan mo nay mahatabo diri kung kanang pandemic mo nay una nga diin mausban pagyud na sa kapungot sa Ginoo may tabo pagyud ang pandemic nga ang tao magsakiton siya pero dili mamatay karon ang pandemic ron makamatay man naana dito sa Revelation may bawara na nato kanita na akong gisulti ninyo naani sa Bible kay wa koy gisulti nga wa dito nako nabasahan mo na kanang cheers a shout of joy from matod pa niya a crowd kanang cheers kanang maninggit lang ta sa kalipay diha sa mga kadaghanan manang ayaw mo kahadlok atong awitan lang ang Ginoo kalipay ikadua matod pa niya sa cheers a heart warming comfort kanang kasing-kasing ba nga naalay relaxation ba kanang what ba din yung 666 sa mga tao mahadlok na kung sumaya itong buhato ng 666 mangutana na ninyong puhon kaya nga wa pa na sila masultihan o bitaw na kamo gisultihan ta mo ko na daan mo nagding maka-comfort nato nang kanang gitawag giingon niya be of good cheers ngano man namatod pa niya diri sa ikatulot to give 3 cheers to shout kanang cheers daw ang paghatag na sa katulo ka butang nga musinggit siya unsa may mo isinggit sa panahon sa mo cheers ka hip hip mo naggingon sa dictionary hooray tulo ka word 3 cheers to shout hip hip hooray nana sa dictionary ako na nanggingon din basig mo adto mo ila really William may mapil mo kay good cheers na sama ana ba lipay sila nya dula hip hip hooray murag walay problema ba kinga naman manghatag man mo sa na ang Ginoo mag good cheers ta basta naa na ka sa balay sa Ginoo ayaw gyud kahadlok ayaw mo kahadlok ako madlok ako buntag kay basig na yung bisita pero karon di ko madlok kay ngano man ang Ginoo mo ay nagistorya karon ulong niya bisod na to abi nimo wa gyud mo tuin kay wa man gyud nagpatuto ako ra man usa nagpatuto ini o bitaw nang mangisog ko pagsulti ini kay kun dili ko mangisog para nang nay nang tana sa usa sa YouTube ba kay sadya nga ni uy mangisog man si pastor mo to pagka sunod Domingo mo to gisulti nako kun di day ko mangisog dili man tumban sa Ginoo atong kaaway kaysa tinuod lang sa ila sa mga Hudiyo wala na isog musulti sa kamatuoran wala na valiant people ba labi na sa ato ron kinsa may musulti nato maisog mo na kung magkabasta gani ang tao nga diin wa na day isog niya ang Ginoo nagsulti day nga diin wa mo tagaay espiritu sa katalaw kundi sa kaisog mo na mo musinggit ito sa kaisog kay matod pa ni David kundi daw kamo sulti sa kaisog dili daw matumban ang kaway atong problema di ni matumban mo na mangisog kita sa Ginoo nga diin ang Ginoo gayoy mo kuha ining COVID-19 kaya nga naman aron ta mahatagan og time nga aron lukaton ta niya aron magmalipayo na ta kay mo na iyang promise before the redeem of the Lord shall return unto Zion with gladness and joy kanang sa diha nga moabot na gani ang panahon nga wala na ni pandemic mo anhi na ta dinhi with joy and gladness karon di pa ta maka-joy ngano man manampong pa man ta di mo kita sa inyong naong nga nag-smile ba naglagot pa na sige lang, ang Ginoo na sayo dana, basta ang gingon sa Ginoo, gi-cut off niya ang righteousness sa makadiyot. Wata kabalok kung kanusan ni matuman. Mao ginakong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Pabita to nanguntanan ko Ginoo nganong naundang man ang mga Kristohanon.
Dito, nabasaan akong giingon ni Pablo sa Roma. Chapter 9, verse 28, gikat off din na niya ang righteousness. Aron, maghatag siya og another work. A short work, short lang. Munang gingon, nabasahan dayon ako itong revelation nga, matod pa niya, it shall done. I am the Alpha and Omega. Munang gingon ng utana, Lord, kanus aman ni mo na hitabo nga nahuman na. Sabi niyo ako ni Bawaan, kulang lang niya ka ng iyatang i-redeem pag-usap. Wa pamata niya gi-redeem, ngano man. Napamata ining gitawag og treating, kanang gitreat ang kalibutan. Gihulga o gisilutan sa Ginoo. Na-appeal man ta, naglisod man ta. Once nga mawala na ang Ginoo naglukat na, meaning na nga gilukat na taniya, so unsa natong buhaton? Pangandama nato ning short time. A little moment, a little time. Muna yung gingon din matod pa niya din to fulfill with gladness. Manang cheers arong pagtuman sa gladness. To get over nga matod pa niya depression. Kanang mawala imong depress ba kana? Para na ron, dilita maka baton og cheers na ron, di ba? Nga matod pa niya, spook, ako ning gisulti kaninyo kay kanako aduna mo'y kalinaw, pero sa kalibutan aduna mo'y kagubot. But, matod pa niya, be of good cheers. Saan ito pag good cheers ini? Ano man, naapamata sa depression. Pero kung maabot na ganinang time, manang giingon, wala na ang ato ang depression, wala na tayo na depression. Manang giingon nga, matod pa diri sa cheers sa kanang face of facial or facial expression na ang atong naong ba dili na magguol, di ta mo ani diri magmukot na, maglipay na ta kay ngano man Domingo balay sa Ginoo, na anang Ginoo kay naa ang pulo makadungog na pud ka. Mo bitaw tong bulahan daw ingon ni David sa Psalm chapter 1 verse 2 3 man siguro to. Bulahan daw sa today. Mamatod pa niya bulahan ang tao sa diya makadungog sa pulo sa Ginoo, malipay siya. Mo bitaw nang kita dinhi ipakita natong facial expression nato sa diya makadungog ta sa bala sa pulong sa Ginoo, labaw pa sa tanan makaanit ta sa balay sa Ginoo kay ngano man ang Ginoo nagaprotektar nato. Wa gid laing kapadulngan nini ang Ginoo ra gyud. Kitsa may musulti ninyo asa man ta moadto, mo bitaw na ang mga messengers mo na mag-prepare. Mo bitaw na nga importante nga din kita adunay leader aron dili na ta makuyawan kay naa may nag-guide nato. Sa 1 John chapter 4 verse 4, matod pa niya, ye are of God, little children, and I have overcome them, because greater is He that is in you than that is in the world. Tuo ba mo ana? Tuo ba mo nga kamo iya sa Ginoo? Kung ang Ginoo dako sa inyo kaysa kalibutan, ma-overcome mo kalibutan. Ingon pa niya, I overcome. Matod pa niya, the world, and have overcome little children, and have overcome them, because greater is He that is in you, and He that is in the world. Labaw pa ang Ginoo nga nasa tuwa kay diri sa kalibutan. Mo na kaninyong labaw, mas labaw ang Ginoo na. Labi na hapit na mubalik ang Ginoo, at agi bili ang Ginoo. Supplyan na kita kaya itong unang panahon baliwala ra man sa mga Kristohanon kanang seeking for the kingdom of God. Nangita ra man gyud sa ilaha. Nang apply na narbao, wag yun nila hunaw na ang Ginoo ray mutagbo ana. Nya, mutuo sila nga sila Christian, nga di sila mutuo nga ang Ginoo ray mutagbo ana kung mauna lang ang gingiran sa langit. Mo na ilang gipabili ang ilang kaugalingon mangita kay ngano man namo gipulong giingon dito. Ambot nangita ko ang pulungan na. Mo na gigamit sa mga pastor. Wag yun ako nakitaan. Lihok tao kitabangan. Mo ginipulong sa kong papatunguna. Sige kag simba niya di ka mulihok. Lihok tao kitabangan. Wa siya kabalokon sa tong pulong ato. Kuldo na ay mga pulong nga amot sa tong libro ato. Dili man to sa wa man gud ako nakita na sa King James. Ang gingon sa Ginoo ato, although nakabasa ko ato sa laing books, pero nag-ingon dito, paglihok tao aron tabangan, ambot pasabot lihok kani ang gisugo sa Ginoo kay tabangan kay ini. Manay buot pasabot dili nang lihupon nimo na imong trabaho kay tabangan ka sa Ginoo, nya biyaan na nimong bulaton sa Ginoo. Namatay bulaton ang Ginoo nga diin ato ang gialagaran naay gisugo niya sa ato ha. O ganing nang niingon si Jesus Christ,
I must work the work that sent me. While it is day, the night cometh, no one can work. Mismo si Jesus Christ, buhato nako ang tanang gisugo kanako. Sa nagpadala nako ang iyang amahan, kay nga naman, buabot ang kagabyon, dili naman ko kabuhat. Maupod na kita karon lihok ko na to ning mga gitawag og requirement kanang granted yun nga ang asawa sa Ginoo kinahanglan masuotan og robe of righteousness. Muna yung gingon din sa 1 John chapter 5 verse 4. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. So, kung wakay pagtuo, di ka mutuo niya kung ipagsulti ninyo. Di mo ka overcome ng kalibutan. Ang taong di ka overcome sa kalibutan, great tribulation. Sa kalibutan, dunay dakong mga kagubot. Pero kaniya sa Ginoo, dunay kalinaw. Unang kanunay ta sa Ginoo, aron di ta mabalaka na. Sa tinuod lang, wa pa man ta kabalo ba, nagpadala gani ang Ginoo pandemic. Kung sa pagkanang ang Ginoo magpadala nato og kanang protection nato, wa ta kabalo pero kan promise man sa Ginoo asa matutuhan. Mo ni ang pulong sa Ginoo, maka-overcome ta kung do na tay pagtuo. Mo na yang gingon, labi na kung kita born of God. Na born ta diya sa Ginoo, nagtao ta ba? Nagtao ta sa Ginoo diya, maka-overcome gyud ni kalibutan pero wa gyud kundi ta mataw pag-usab kanang but pasabot ganan na tao ba kanang ang atong kinaiya tungod nga pagpangalagad sa Ginoo baliwala lang. Mo nang gyud usbo nato na pagpakatao pag-usaban na. Kung atong unang panahon gibaliwala nato na karon dili na. Wa bitan yang gingon dinhi. Naka-eskapo naman ta sa butang sa kalibutan. Kanang but pasabot na kay ta ba. Sa 1 Peter, ingon pa niya, 2 Peter chapter 2, verse 18. Ingon pa niya din niya, sa 2 Peter chapter 2 verse, magsugot ta sa 20. For if after they have escaped the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse within that beginning. Matod pa niya, human kita maka-escape daw nining pollution ba kanang polluted kanang kita mo anong naka-pollute sa tuang kalibutan diri kanang mga under sa mga motor gani nga itong kayo hit ba itong mo na naka-pollute nakaikyas na taan ang pollution of the world kanang mga pamaagi diri sa kalibutan kanang mga daotan kanang mga atong mga kinaiya kanang mga bisyo gipanguha na nato na di ba nakaikyas ta ana matod pa niya dinhi pinaagi sa knowledge sa Ginoo. Matod pa niya through the knowledge of the Lord our Savior Jesus Christ. Unya, matod pa niya, they are again entangled therein. Unya, magpasakop na po siya pag-usab ana nga diin ato muna pagdawat nimo sa Ginoo. Wa na kay kinaiya nga dili maayo, wa na kay mga buhat nga daotan sa gawas, wala na kay barkada baka, wala na kay kanang mga buhat ba kay Christian ka na, wala kay bisyo, kay Christian ka na. Matod pa niya dinhi, nga anuman nga nibalik ka pag-usab, matod pa niya nga na-overcome na mong tato nimo, nalabangan na mong tato nimo kanang kinaiya nimo nga masukanon ka, managuton ka, nya di ka mahimutan sa panimalay, laglaag yung ka, sukad nga nahimot kang Christian, nausab ka, nya matod pa niya kay na-overcome na ninyo nganong nibalik man ka matod pa niya di the letter D o letter N kanang ang iyahang kinatumyan sa ulang adlaw matod pa niya is worse within that the beginning mas grabe ang iyahang dangatan kaysa iyahang sinugdanan sukad nga bago ka nangalagad sa Ginoo maliwala lang nimo sa tinuod lang kung dili na nimo bantayan mubalik lang gyapon ka sa kinaiya nimo para ana ro kung ang imong pagpangalagad karon atong una dili kayo istrikto ang Ginoo pa diha nga abot na ang
pandemic, murag ikaw gusto na ka mo ngalagad sa Ginoo. Wanang giingon, katong una, nga giingon, nga diin, imbis ang Ginoo nagatag chance, unya, buhaton lang gyapon ko nimo, pamaagi nimo atong una, nga di baliwala lang gyapon nimo, sa tinuod lang katong nakatilaw na sa tudlo sa Ginoo, kung dili pa nimo usbo na, mas kuyaw ang imong bation sa ulahing adlaw. Kaysa sinugdanan nga di imong gibati, ano makaingon ko, mahipawa ko kaila sa Ginoo. Tama tong gingon ni Apostol Pablo, bulaan tong ang mga tao nga wala kaila sa Ginoo, kaysa na kaila sa Ginoo, nganong bulaan to, kay nga naman, dili sila kayo masakit. Kaya wala mo sila naibawan. Wabitan na ni Apostol Pablo, pinaagi sa knowledge, pinaagi sa balaod, naibawan na ng Hinuon na itong sala. Kaya kung wala'y balaod, wala tayo sala, wala tayo naibawan ba, kaya nga naman, naglunan mo sa sala. Baliwala raman ang sala, wabitan na kita ni Duol sa Ginoo, kunya, nibalik ta dayo, yapon na ito ang pag-surrender sa Ginoo, tungunan, ibalik pa ginato, mas kuyaw ang ulahing umalabot anak, matod pa niya dinhi. Namatod pa niya, nakaisakampo ng mga tatay ni kalibutan. Sa 21, for it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it, to turn from the holy commandments delivered unto them. Tanaw mo na kung gingon sa inyo. Mas maayo pa ganiya nga wa siya kabalo sa mga pulong nga mga righteousness kaysa matod pa niya, nakaibalo na siya sa mga sugo niya, diya pagid siya. Matod pa niya sa 22, but it is happened unto them according to the true proverb, the dog is turned to his own vomit again, and so that was to him wallowing in that mire. Matod pa niya, kana mahitabo lang na sa mga tao daw kuno na diin tinuod yun itong giingon sa proverbio. Ang iro, balikon yun nila ilang sinuka. Ug matod pa niya, o kana ilahang gitawag, gitanong nga diin nahugasa na. Kunya, lamoy pagyud nila itong hugaw. Ibalik nimo ang hugaw. Labi na mo na kung gingon, kung tagaan ganit ang chance. Ato itong pamaagi itong una. Muna gingon, waong na nato to. Kita dili kay kakursunada sa Ginoo. Maminaw lang ta sa panahon sa gusto nato. Pag moabot ganin ang freedom, ayaw na to balika. Kaya nga naman ang kaybalo sa Ginoo nato nga mao ni ang time nga din duol na lang. Hapit na. Kay mura kag iro nga din matod pa niya ang gingon sa proverbio nga ang mga iro daw nga sadyang ang makasuka na balikot pag dili kao. Mao man gingon diri yo, vomit again. Mo bitaw na nga ako musulti ninyo nga din ayaw mo pagpatintanggal ini mga kalibutanan ni. Kung kani adto nga nag-control ka karon, i-control gyud na tanan kay ngano man ang Ginoo hapit na mo balik. Mo na yang gingon, bitter to them not to know the way of righteousness. Ang Hebrews chapter 6 to 8 abi nimo dunay gisama gisulti diri ha. Mo bitan nang ningon sa chapter 1 sa verse 1. Living the principles of the elementary doctrine of Christ. Kita karon dili na ta maghisgot anang mga principle, kanang mga sinugdanan ba mga elementary doctrine sama nang kung dapat pa dili na ta magwali about anang ampo-ampo sa mga masakiton, kanang bautismo sa mga taong pabautismohanan. Ang gusto niya, matod pa niya, if God permit, okay na kung i-permit. Kanang gikinahanglan jud ba? Matod pa niya, let us go on into the perfection. Kinahanglan mahimpit na ta. Mo na bitaw karon pasidaan ako ni sa inyo ha, kaning pagsuot na to sa fine linen, mo ni ang pagpahimpit na to. Dili ta ingon nga magpaabot lang ta suotan ta di kita mangita anang righteousness. Gusto sa Ginoo nga biyaan nato nang wala ta nang ngita, kung dili gusto niya nga mangita gyud ta kung unsa pag gitawag og qualification aron maluwas na. O bitaw na yang gingon din sa verse 6 ha. Kay kanang tao gud nga diin nakaibalo na sa pulong sa Ginoo, nakatilaw na sa kayo, ingon pa sa Hebrews chapter 6 verse 6. If they shall fall away, to renew them again into repentance, seeing they crucified to themselves the Son of God. Matod pa niya, appraise and put him to an offensive. Sa diya nga kung mubalik yun ka ng mga butangan nga imong gibuhat imbis
naa na ka sa Ginoo, dapat mutubo na ka. Unya hantod karon wa pa ka nitubo sa tinuod lang imo lang girinyo nga ang Ginoo bitaw buhatag pagpasaylo nako. Wala yang gingon, sama ra nga imong gilansang si Kristo pagbalik o imong kaugalingon ang anak sa Ginoo, imo lang gipabag-ulan nimo nga siya, ikaw nagpakaulaw niya. Anang gipakaulawan lang nimo si Kristo. Kanang gi-open sim lang nimo nga ikaw nahimong Kristohano niya, maulang gyapon ka. Mao bitaw ni warning na ko ni sa inyo nga di isuod nato ning cloak of righteousness. Dili nato ni gitawag og kanang maulang gyapon ta. Kinahanglan na tao robe of righteousness. Kung kani ato wa matakabaw sa robe of righteousness, magis ko ganit ang robe of righteousness, mo na ang time na din ang Ginoo gayud. Mo nang gingon naghatag na og gamayng panahon. Mao bitaw ng pangitaon nato ning righteousness samtang dili pa moabot ning adlaw sa kapuhon sa Ginoo. Mo nang while matud pa niya dito akong gibasa tungo na nga tumiaging Domingo samtang nagtan-aw ta sa kahaya. Mo na yang gingon dili ta manghambog. Dili ta kanang magsuri-suri lang kundi mudot-dot na ta sa Ginoo. Kaya nga naman ang mao na yung pagsulti sa marangagi pakaulawan nato ang Ginoo gihapon. Wala na ang 1 Corinthians chapter 15 verse 53 to 34. Be not be deceived. Ayaw mo pagpailad. Evil communication, corrupt good manners. Ayaw mo pagpailad anang mga kauban ninyo na diin maayo na sa inyo ha. Ambot pasabot, ayaw mo pagbarkada anang communication, corrupt good manner. Kanang nagdani lang nimo sila. Kanang naakay barkada tagagawas. Mga bitaw nang niingon si Apostol Pablo, maka-equal ba ang tao sa unbeliever to the believers? Dili daw ta mag-equal sa unbeliever kay believers man ta. Kung ayaw mo pagpa-deceive, evil communication, corrupt good manner, kanang mga although nga mga maayo na sila mga amigo nimo, amiga nimo, walang gingon ikaw karon nga nangalagad sa Ginoo, ayaw pakiguban na niya. Nagay gingon dito nga ayaw pakiguban ng taong walay pagtuo. Kaya kung makiguban ka ng taong walay pagtuo, mao nang gingon ni Jesus Christ po naggingon, sulti ko kung kinsa mo kauban kay sultihan ko ikaw kung kinsa ka. Kung ay mo kauban may pagtuo, hasta ka. Mao nang gingon sa Ginoo. Nga din, kung kinsa na imong mga barkada, mo na, wala gyud ka sa Ginoo, mo na nga ang imong barkadaon kanang nangalagad sa Ginoo. Ano nigwa kay barkada dito sa tagagawas, nganong di ka kauban silang happy-happy. Padulong man ka sa langit. Minyuan man ka sa Ginoo. Mo na nga din, kining time na to, gihatag ni gamay na lang. Bobito na sa Corinthians, ingon siya, sa gingon ako sa verse 34, sa chapter 1 o chapter 15, ingon pa niya ni Apostol Pablo, awake to righteousness and sin not, for some have not the knowledge of God. I speak this to your shame. Mo bitaw na ako ning gisulti sa inyong kaulawan ha. Nga matod pa niya pagmata mo diya sa pagkamatarong ug ayaw mo pagpakasala kay ang uban walay kahibalo. Wa sila kahibalo ba? Kamo kay nakahibalo man. So, tan-awan ninyo kung unsa ning righteousness. Ang Proverbs chapter 13 verse 18, poverty and shame shall be to him that refuseth instruction, but he that regardeth reproof shall be honored. Muna katong mga kapubliyon o kaulawon, motod pa niya, mahidangat, maabot kaniya katong wala na minaw sa mga instruction. Anang kaulawan niya po kung dili mo maminaw sa instruction sa Ginoo, maulaw ta ini kabot sa panahon nga di hasta puta day naratod. O bitaw nang maglinaw lang ta kay naamat ta sa Ginoo. Mo nang Revelation chapter 3 verse 18 ingon pa niya dinhiya tambag ni sa Ginoo. I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that thou shame of the nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. Mo na yung gingon sa Revelation. Ako magtambag kaninyo pagpalit mo gulawan nga sinulayan sa kalayo.
Mao ning pulong sa Ginoo, mao man iya explicar diri sa Old Testament. Aron ikaw daw kuno madato, gold tried in the fire. Nga aron ikaw madato diya sa Ginoo, and white raiment kanang puti nga biste, nga aron ikaw masininaan. Matod pa niya pagpalit, ug matod pa niya, and that thou shame, aron ang imong kaulaw nga matod pa niya nakedness do not appear, dili makita nimo. Kay nga naman aron ikaw i-anointed ang imong mata, magpalit ka og gold aron i-anoint sa imong mata, aron ang imong mga mata makakita ning umalabot ning mga panghitabo. Mo ni ang pulong sa Ginoo, ambot pasabot sa Revelation nga diin mangita gyud ka og pulong. Kanang mga pantambag bakon si buhaton nato ning ulang adlaw gikinahanglan jud nato. Mo na mga tawo ro nagakaluya na kay wa kadungog sa pulong sa Ginoo kun si buhaton. Mo na mga pangutana karon, matapos ba ning pandemic makabalik ba mig simba? O mo na kung walay mo tambag niya, makabalik tagsimba? Sadya nga mo ingon na ang Ginoo nga gilukat na ta, mo nang wato ta simbahan with joy and gladness. Mo na ang last time nga gihatag sa Ginoo. Mo bita na magpalit ta og gold. Kanang but pasabot niyang gold aron madato ta kanang mga pulong aron dili ta mawalang-wala ba sa panahon nga moabot ning mga nahitabok nato dinhi. Kay nga naman daghan naman tay pulong sa Ginoo nga angay natong pagabuhaton. Ang Revelation chapter 16 verse 15, matod pa niya dito, behold, I come as a thief. Blessed is he that watcheth and keepeth his garment, lest he walk naked and see his shame. Kunang giingon niya, tanawan ninyo ako mubalik sa kawatan. Bulaan katong nagabantay o watchit o nagatukaw sa iyahang garment, sa iyang sinina, aron siya dili maglakaw nga hubo ug madayag iyang kaulaw. Kanang bot pasabot, although na natay robe of salvation o kanang garment of salvation kay nidawat man ta sa kang Kristo, unya kanang gitawag og robe of righteousness mawala na sa tawa. Mo nang gingon, keep it is garment, bulaan to aron di daw siya maglakaw nga hubo ug madayag ang pagkamakaulaw. Basi pag-abot sa panahon, kung moabot na nang gitawag og kanang di atakasimba wa ta kabalo kung say mahitabo diri para ani pandemic wa ta kabalo ini. Una moabot na gyud na nga ding siguro ang gingon man sa Bible kanang mahuman na ganing gira, mo nang gingon i-gather na sa Ginoo ng mga kingdoms. Mo na nanay mo tong ana nga one word na ta unya mao ra man mubadlong nato nga di nata kasimba. Unya karon kung watay mga pulong sa Ginoo sa atong buhaton na kung moabot na, mo bitaw na aron kita gayod makabantay ta ana, mo bitaw nang magbayad ta og gold nga kanang pulong sa Ginoo aron kanang gitawag og pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. Bulaan daw itong nagatukaw ug nagabantay aron di siya magalakaw nga hubo nga din niya pagkakristohanon day. Although na siya ay kitawag og garment of salvation niya, wa di siya robe of righteousness, wa di siya nasuotan og righteousness. Tanang tao kay nidawat sa Ginoo na sila robe garment of salvation, giluwas na sila sa Ginoo kay nidawat man. Pero ang problema diha, wala robe of righteousness. Pabitaw nang gusto sa Ginoo, gigrant yun na niya sa atong bana nga mo si Kristo kay naamay kasalito, gigrant yun na niya nga kinahanglan magsuot yun ta og fine linen nga maunang righteousness aron dili madayag atong pagkamakauulaw. Ulaw kayo bisan ako karon nagwali ko ninyo, nagsulti ko ninyo sa kamaturan, nangisog pagsulti ka ninyo nya day di lang day ko maluwas perting ulawa. Mo na nga gipangitan nako kanang righteousness. Ecclesiastes chapter 9, 7 and 8, ingon pa niya, go thy way, eat thy bread with joy, and drink thy wine with a merry heart, for God now accepted thy works. Manay gitudlo niya dito sa mga tawa, kini si Solomon, gisulat niya ni sa Ecclesiastes, ingon pa niya, padayon sa imong dalan, pagkaon sa tinapay ug pagkalipay ug pag-inom sa mga bino ug uban sa imong kalipay sa imong kasing-kasing merry heart, for God now accepted thy work. Kay ang Ginoo nagtugot ana, nagdawat ana nga mao na atong trabaho, mao na atong buhaton diri. Kanang Ecclesiastes nagsulti na may tungod sa tao nga naa siya gibuhat diri, gitugot na sa verse 8,
matod pa niya, apa nagtambag siya din let thy garments be always white, and let thy head lack no ointment. Maula na giingon sa Ginoo kang Solomon, nga although nagsulti siya, ala sige kaon lang gud, inom lang gud, uban sa kalipay, uban sa kasadya, sa imong mga gibuhat din pero mintinagid na ang imuhang garment, kanang imong sinina bilang ikaw iya sa Ginoo. Matod pa niya, always white, and let thy head lack no oil, kanang imong ulo ba ayaw na kalimti sa pagbutang og shampoo, karon may smooth na ba, di ba? Di lang kay kalkag ka sa tubangan. Abi niyo kanang shampoo oil mangkod na. Kami mga laki, mga gel, mga kuan na anggot niya pasabot. Kining oil yang gingon spiritual nga din ang imong ulo naagyud na ipulong sa Ginoong pagbati. Kanang oil, ang meaning ana is pagbati. Nga bation ka ba sa pulong sa Ginoo nga din basig magpatuyan ang kaining kalibutan na wa ka kabalo nga di naaday gisugo sa Ginoo kay bilang ka Kristohano ni dawat ka na kay salvation. Kunya ang garment o ang kanang gitawag robe of righteousness wala day si muna-huna. Mo nang ningon siya, ayaw gyud biyahe kanang imong ulo nga kulang og oil. Mo nang gingon kulang og kanang pag huna-huna nga din ang Ginoo mo ay nagbuhat ini tanan, labi na ang Ginoo hapit na mubalik. Mo na iyang buot pasabot nga din kinahanglan bantayan nato na kay mo ni church sa Kristohanon. Ang Ezekiel dunay gisulti niya diri sa chapter 44 nagpasidaan na siya daan. Giprapisi na diya daan din Ezekiel chapter 44 verse 16 and 17. They shall enter into my sanctuary, and they shall come near to my table to minister unto me, and I shall keep my charge. Say charge siya. And it shall come to pass that when they entered in at the gate of the inner court, they shall be clothed with linen garments, and no wall shall come upon them, whilst this is minister in the gate of the inner court and within. So, mao na yang gingon din ang church gyud daw sa mga tao, matod pa sa Ginoo, ingon pa ni Ezekiel sa mga nagministro diya sa sulod sa simbahan nga kinahanglan ang church ini sa diya may tabo gani na musulod gani ka sa gate sa inner court, kinahanglan sininaan ka og linen og matod pa niya garment na agyud kay sinina diya sa sulod. Dili ka lang ingon nga diin muani ka dinhi, mo na ako giingon ninyo nga muani ka way hinungdan ba, wa gi pulong nganong ni ani kadri o nganong ni ani man kadri. Ang number 1 nganong ni ani tadri kanang 91 giingon ni David kay katong nagtago daw sa secret sa balay sa Ginoo under the shadow of the Almighty. O di mo gustuhan na mo nang ni anita diri ug dili lang na kay ngano man ni anita diri kay ngano man balay ni sa Ginoo niya, anak ko sa Ginoo, di ba? Wala yung buot pasabot ang church good kinahanglan natay garment of righteousness. Ang right yun nga ni anita diri dili nang unrighteousness. Kanang unrighteousness di ato lang sa simbahan nga wa gyud hibawan. Nganong ni ani siya diri. Ang number 1 nganong ni anita diri gi-invite mo puta. Tinuod ba na nga ikaw gi-invite sa Ginoo? O bitaw na nga din kita nga nanganita diri kay ngano man gi-invite niya kay ngano man gusto sa Ginoo nga kita makaapela ng kasal. So therefore, kay gusto man mo apela ng kasal, isuot nato ni fine linen which is righteousness. Buhato nato ng mga pagkamatarong diri. Gusto ba ka ng mga matarong kanang tarong nga nanong ni ani ka dinhi? Ang tinuod yung ganong ni ani ka diri kay anak ka sa Dios. Nagimaya ka, nagtaod ka sa Ginoo, mo na ang righteousness, dili lang kay mo ani ka diri, unrighteousness lang. Unrighteous ang imo pagani diri kay ngano man wa makakabalo. Walang gingon kung ni ani ka diri is kanang righteous ba, kanang justice ba nga nganong ni ani ka dinhi? Tungod kay ngano man. Iya ko sa Ginoo, gilukat ko, giluwas ko. Walang gingon nga din gi-betroth ko sa Ginoo, gi-spouse ko ni Pablo nga di mahimo kong bana. Mo nang hinungdan ngano ni ani ko dinhi. Manang mga righteousness nga dili lang kay ingon ni anak ka sa simbahan nga wa gyud kay nahibawan. Nga ang imong nahibawan nga naman kay membro ka, kay sangyawan ka, kay siguro giupiran ka og trabaho diya sa simbahan, diadto lang ka dito. Unya kay magdaig man dito, nagdaig lang po ka, nga wa ka kabalo nganong nagdaig ka,
Nga unsa nang pagdaig, unsa nang pagawit ka ng pagawit, kabalo mo unsa nang pagawit. Pagpasalamat na sa Ginoo. The fruit of your lips. Mao nang mag-awit ka sa Ginoo kay naa kay tingog sa imong mga dila bilang pasalamat na wala na nasabtan ba. Mao nang mga gitawag og righteousness offering. Mao na si David nag-ingon, mag-offer gani ka og righteous offering, accepted na sa Ginoo. Gidawat na sa Ginoo the right. Mao na offering gi-offer mo sa Ginoo. Mao na yang gingon gi-keep charge na sa mga tao nang alagad sa Ginoo. Ha? Ang revelation, doon ay giingon niya dito. Manang dili ta makaingon nga, di ko magsuot og righteousness, di ko magsuot ang fine linen. Nga naman, rapturo naman ko sa Ginoo, bisag wa ko'y fine linen. O mo na yung giingon diri sa revelation. Ingon pa niya diri sa verse 7.